Ang number one nga kinaiyaros mga tao kana gyung gusto nga musikat. Gusto gyud nga mahimong center of attraction. Ang Ginoo sad mihatag pod nato og pamaagi aron ta mahimong sikat, mahimo tang pinasidunggan. Dili lang dinhis kalibutan, hangtod na didto sa langit. Nga ang model nato ani nga portig yung sikata mao si kisa man nang kinasikatan sa tanan ang mahal nga Birhen Maria. Sikat kay siya, sikat dinhis kalibutan, sikat sad kay siya dito sa langit. Kay siya gud mo irayna sa langit og sa yuta. Yang anong nisikat man si Maria? Tungod kay nagtuman siya sa gitudlo ni Hesus kinsa tong magpaubos sa tisumpay ipataas, kinsa tong nagpataas ipaubos. Kamo unsa man mo, nangandoy ba mo nga mahimo mong ubos o nangandoy mong mahimong taas? Nangaguba ra ba ning atong mga bukid karon kay gipanghimong subdivisions kay gusto gyud nga overlooking kanang tuag is taas ba nya ngato sa mga batan-on ganahan kaayo og mountain hiking kay haron kuno og mountain climbing kay haron gyud moabot gyud didto sa taas kay nindot gyud ning naatas taas ana nya kamo unsa man inyong gipangandoy ron nga adto mo ipataas o taas mo og kahimtang o ubos. Ito ba kusga? Mura masabog mga bata, pilion masad ninyo katong pabor-pabor. Ang ako ba unsa inyong kinabuhi rong gipuy-an? Nagpaubos mo o nagpataas? Kung mga saba kas imong mga anak, nagpaubos pa ka o nagpataas? Kung mga saba na ang pari sa sakristan o sa mga lektor, nagpaubos, nagpataas. Pataas. Ang tutok pa muna ako. Abi kay tinuod man. Unya kung makig-away na kas imong silingan, nagpaubos ka, nagpataas. Pataas. Kung di gid na nimo iirog ang imong koral, bisag huot na kayong agianan, nangabag-id na ng sakyanan diha ang imong koral o ang imong bongbong sa balay naalang gyapon kilid sa karsada, nagpaubos ka, nagpataas. Pataas. Ayo, ibaw mo. Unyag nang hatag ka sa tanan nimong mga bahandi ngadto sa mga kabos nimong silingan, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. O mo na kinabuhi ni St. Francis, San Vicente Ferrer, San Roque. Kung magsigi kag pasaylo anang imong bana nga nagsigig pangabit, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. Nagpaubos. Kung di jud ka manugo anang imong mga anak, bisan pagporti anang tapulana, di gid nimo sugoon, imo ra gyung alagaran, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. Kay paom day mo. Nya unsa mo rin yung gibuhat, nagpaubos mo, nagpataas. Paubos. Hoy, ato na gitong gipangbinsyon kamao man mo nya nganong di man mo mutubag ini pangutana nag-unsa ro inyong kinabuhing gipuy-an tungod kay mapahitason kanang di ka maong mutubag mapahitason na tanawa ng mga bata kanang mga bata ba nga wa gyud bitaw sila kanang wa gyud sila pagpataas ba ini pangutana nimo unsa man mo mutabang mo sa balay dili. Unsa man mo, mutugan mo sa tinuod, mamakak. Mo anam na mga bata, good. Gawas o ganaos, gini ka na. Mo anan mo to, mo anan ng bata. Hadlok. Pero sa tinudan na yung bata, mutugan gina sa tinuod. Nganong musikat man ang mga mapaubsanon? Kanang mapaubsanon ba? Nganong sikat man sila? Sa mata sa tao o sa mata sa Ginoo? Ibaw mo? Tungod kay ang mapaubsanon unas tanan naghatag og kalipay sa iyang isig katao. Kay kana gong mapaubsanon mga igsoon, kana bang ubos ang imong
pagtan-aw sa imong kaugalingon kumpara sa uban, magsigi kag daig sa imong isig ka tawo. Pero kung taas gani ka imong paminaw ngadtos uban, magpunay kag saway, magpunay kag diktar nila. Munang di jud ka musikat, likayan jud ka. Mao bitaw ning mga sakristan o kaning mga lektor, kung pwede lang jud mulikay gyud pare. Bisan gani parisyoner tanawa, kinsa may nilingkod sa atubangan, kaning napugos. Kamo, tanawa ka mo maglingkod. Na biyaan gina ninyo diyang lingkuranas at tubangan. Kaya nga naman, hadlok pas pare. Di tapadool pare. Hadlok. Tanawa sila dito, ngawa mapugos. Kanang diyang pianista, napugos sama sa naglingkod. Kaya di am na yung lingkuranan diri. Pero kamo wa mapugos, tanawa, hain mo manglingkod. Kare, buutan. Butinood ba sa ka? Ako ka na, lagi mo, mahubitaw, ingon ko. Mulikay gyud mo palayo gyud kay nga naman, ang pare gyud, kahadlukan gyud kay labi na kining nagwali ron, mahadlok man mo. Naong palang anidaan, naman, kahadlukan naman, no? Kamong nagpalayo og maayo, kibaw na mo asa mo ibutang sa Ginoo. So, ang... Ngano man ang mga artista, dugukan mas mga tao. Ngano man? Kay ang artista, dili man manaway, di man mamadlong, di man mga saba, inartista man ang ila. Kana bang to attract people. Muna nga musikit ka, pero inig kuyog ni mo anang artista ha? Daghan kay mga artista nga sa ilang personal nga kinabuhi nagpinatyanay na, nagbuwag na og ang iyang bana, di ba? Ngano man sa ilang personal nga kinabuhi wa mapuy ang gitawag og pagpaubos. Kamo kusog ba mong mudaig o musaway? Nage. Daig. Karon unsa inyong nakita nako, ni daig mo o ni saway? Daig. Yang anong nagpalayo mo, ni daig pa mo. Kay mudaig gani ka, paduol jud kas imong gidaig. Hala, kanindot sa flower, duolon din imong flower. Di ba? Hala, kanindot gud ani nga stained glass, duolon dayon nimo. Nya, ang imong pa mong ni daig, anong nagpalayo mo? Ambot lang ako, tuo lang sa kuninyo. Si San Pablo sa unang pagbasa, ningon siya, kahibaw gyud ko nga buhi pagani ko, layo ko ni Kristo. Nyag mamatay ko, mahiusa ko ni Kristo. Pero gusto ko no niya nga si Kristo maoy makita diha sa iyang lawas. Nga sa tanan niyang buhaton, daygon ang Ginoo. Kung kita mapaubsanon at tubangas Ginoo sama ni Maria, daygon gyud nato ang Ginoo. Muna magsigit ingon, daygon ang imong ngalan, daygon ang imong ngalan. Pero sa tinud-anay, ang atong daygon, ang atong kaugalingon. Ana, kanang imong balay ron nga gihimo para kinsa man na nga pagdaig, daygon ang Ginoo o daygon ka? Kana rong imong balay bang gihimo magamay og madako para unsa man na? Para daygon ang Ginoo o daygon ka? Og daygon ang Ginoo sa ato pa, ang tanang tao imong pasudlon diha. Aron magdaig sila sa Ginoo, labi na gyud mga way balay. Ngano man, makadaig sila sa Ginoo, la kabuutan aning sister, kabuutan ni Brad, nakapuyo na gyud mi ilang balay, wa ra ba gyud mi balay didto. Sa lahi man gud ni siya, kay sige man gud ni siya simba, naaman ni siya simbahan, mo nang mupadayon gyud nato. Tanawa ng uban diha nga way simba-simba, di ba wa gyud mo imbitar nato sa ilang balay, lahi gining mo simba, lahi gyud og naa kas Ginoo. O di makita nilang Ginoo diha sa imong balay. Nya kumusta man ron? Mupadayon mo ani mga tawhana. Unyag dili ka mo padayon, nya sige kag simba dire. Nya imo pa yung gipiit og maayo ang imong mga silingan sa imong kural. Di jud nimo tagaag lugar. Mudaig pa sila sa Ginoo. Oy, magsige na sila ingon, naaman ta simbahan, pirmi man tag simba pagka mga yawa og batasan. Sa dato o man kanang simba-simba simba-simba ram na. Apil mo sa nang pari da utrom na. Agad lang agap na kulikta.
kana bang dili na nila makita ang Ginoo sa atong lawas, dili makita ang Ginoo sa atong presensya. Mao na si San Pablo niingon siya, buhi kun patay ako, iya gyud ko ni Kristo. So sa ato pa di ay ang tao nga mapaubsanon magsigig daig sa iyang isig katao, ug sa ingon ana ang iyang isig katao mahimong relax ug malipayon. Lipay mangitag daigon. Ako bitaw anang daghan kayong mo like sa anas Facebook, YouTube. Lipay ka magtanaw pero daghan gani kayong mag-ana og sign. Mura sa tag mag-uol, di ba? Sa Facebook naman nay ana. Oh, ako daghan sa mag-ana Tulo pa lang gud ka minutos na naigaan. Nako, agrabiha po dani niya 3 minutes pa lang ikas pag-upload na may gaana. Tingali ang sakristan siguro to ni basa siya na. Awas ako kay bahaw tinuod ba. Basta kita lang ko mag-ana. Buangon man sad ko, angkon man ko ana. Ikaduha, nganong sikat gining mapaubsanon kay kusog kay na sila mo alagad. Hapit tanan nilang paningkamot para pag-alagad sa ilang isig katao. Muna ang mahal nga Birhen Maria, sigig yung alagad, pasabot siging panghatag, siging hatag, hastag ang iyang anak, iyang gihatag, aron patyon. Kalisod ana, may ang tato gihatag nimo imong anak para ipa-adapt. May tato gihatag nimo imong anak para mo alagad, magpamid, magpaboy, gipapatay. Gihatag aron ipapatay. Grabe ka mang gihatagon si Maria. Ngano man tungod kay si Maria wa gyud mag-angkon nga siya'y tag-iya. Alagad ra gid siya, sulugoon sa Dios. Bikaron kamo, kusog ba mo alagad o kusog manugo? Bahala mo diya. Sikat kay mo kung kusog mo alagad, pangitaon gud mo gud kanang mustak up na ng kanal, pangita mga konsehal sa lungsod, mangita ginaan ng kusog musaw atong kanal nga magkabulingit og maayo para mahabwa in taon ang niklag up. Di ba? Na ay mga alsahonon, labi na mga basura, kanang baho kayong basura, mangita kita na mga standby apil na ng mga manuyupay kay kusog man kay namo pasan basta tagaan lang og gamay para ikasuyop. Nya mangita tana nila, nya inigkawa na tay isugo, kasaban, hala, itsapuira, ibaliwa. Pero kana sila mo'y makaluwas nato panahos panginahanglan, labi na gyud grabing panginahanglan. Muna kun atong balihon, kung kitang nagsigig simba, kitang arang-arang pagkabutang, kung magsigit tag-alagad sa atong katilingban, pagkaninduta puy-an sa katilingban, di na nimo lisod-lisoron imong mga silingan, kung gamay silang agianan, imong padakan, alagad man na. Nya kung lapok ang ilang agianan, imong ipasiminto, nya ngit-ngit, imong sugan, adto charge inyo. Kanindot ana, nya wa sila ikap himog balay, imong himuag balay, ug wa sila yuta, palitan imong yuta, ug nakay daghang yuta, imong tagaag yuta, aron ana sila kapuy-an. Di ba nindot na? Uy, tubag. Nya wa siya asawa, imong tagaan sa imong asawa. Ug wa siya bana, patuparan nimo sa imong bana aron di malonely. Ana ba? Nya, himuon na ninyo. Sikat kay mo na. Kung yun ang buhaton, ug mo na gibuhat sa mga santos, porting sikatan nila hangtod karon. Biyaan gud tanan para ipanghatag sa tanan. Si San Francisco de Assisi magpakilimos gud para ihatag sa mga makililimos. Aka na porting sikata hangtod karon. Amo sa ni San Vicente Ferrer. Ikatulo nganong sikat kay ning mga kuan, kaning mga mapaubsanon kay sila sad na mo'y makahatag og dakong kaayuhan sa katilingban. Ang mga mapaubsanon dako kay mabuhat sa katilingban kay di man na sila mangurakot, di ba na sila kurap. So ang tanan nga kanang kaayuhan nga moabot niya iyang ipaambit sa katilingban. Kay kun ang tao kurap,
ang tanang kaayuhan nga niabot niya, sama na mga taxes, mga donations, mga income, isuod man na niya sa bulsa, dili mabenepisyohan ang katilingban. Tanawa karon ang mga Franciscans, si San Vicente Ferrer, Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, kanang mga Agustinian, mga Jesuits, si Saint Ignatius of Loyola. Giun sa Manila ang ilang abilidad, ang ilang tanang grasya, gihatag sa katilingban, mo nang naghimo ron sila og dagko kay mga institutions nga nagtabang sa atong katilingban nga may shape sa kalibutan into a better world. Ang mga buangon sana, mga kurap ba, mga kurakot, kanabang kusog kaayong mopahimos, mao sa nahimo rong kadaot sa kalibutan. Pero tanawa, subayan ning akong gipanghisgutan nga mga santos, sila si Saint Dominic, Saint Benedict, naghimog mga Benedictine, mga Dominicans, pagkanindot sa gihatag sa kalibutan. Nya kamo karon unsa may inyong gihimo? Sa mga grasya nga inyong nadawat, gisods ka ba? Gipadaghan? Kani karong gawali, daghan man sa ning grasya din hing niabot na pay online. Asa man? Gipaambit o gisods bulsa? Secret. Muna kining atong mga online parishioners o mga benefactors nga niya dinhi, sama ninyo nga kusog kay mutabang dinhi. Congratulations kay inyong gipaambit ang mga grasya nga inyong nadawat nganhi sa katilingban. Kining atong kanindot ron sa simbahan, nindot na kaitag mga stained glass, nindot na kaitag mga lingkuran, kaning salog, ning mga bungbong na nindot na gyud, nindot ang tag opisina sa isang idlap lang matud pas Tagalog. Sa isang saglit lang na change ang face of San Vicente Ferrer Church and Parish tungod ni sa mga manggihatagon natong mga parishioners, territorial o online parishioners. Congratulations ninyo. Musikat gyud mo sa mata ni Maria, musikat mo sa mata sa Ginoo, ug mahimo gyud mong sikat sa tanang mga tao sa kalibutan. Naay ni message nako karon, usa lang ni sa ni message puparihag mensahe. Father, sukad ko nga mihatag diha og hinabang nanindot gyud akong kinabuhi, Father. Nya ganahan na kay ko magsigpaminaw sa imong wali. Nya karong sig kong paminaw sa imong wali, din agyud mi mag-away sa akong bana, kay din agyud ko makig-away sa akong bana. Ako na lang siyang sayaw-sayawan ug ako siyang hapyod-hapyoron. Pagkanindot day, Father, wa baya mausab ning panuway kong bana? Pero wa na gyud bugat ang akong kasing-kasing magtan-aw ko niya. Gisayunan gana. Hasta kunos una ma-stress siya sa iyang duha ka anak na autistic. Duha ka buka anak autistic. Ma-stress siya. Pero karon kuno lipay kuno kay siya. Maura man kuno gyapong sitwasyon na. Grabiha sa Dios Ginoo, kun musikat tas matas Ginoo, buan sa taniya sa daghang mga grasya. Kay lagi ang iyang saad, ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Tagaan pagyug daghan. Muna kung manghatag mo, makadawat mo daghan. Ug di mo manghatag, bisan ang jutay nga naa ninyo, kuhaon pa. Ang resulta, kusmod kay mugnaong. Sige, manindog na ta, mga smiling.